Ma, ibalhin ko sa akong boss dito sa Cebu. Ato ko dito i-assign. Aw, mauman ka ha. Wa tay mahimo ana. Kuntuan na gani ka dito, anak. Pagampingin taon. Hulo na ang layo na kayo minimo. O, pa. Unya, kinsa may kauban nimo nga mobalhin dito? Duhami, ma. Pa, si Ivy. Kamu day ang bago namong kauban? Oh, ila-ila day ninyo. Ako si Edwin. O kini siya si Albert. Ako sa si Ivy. Nya kini akong kauban si Malu. Hi Malo. Hello. Ayaw mo kauaw na mo ha. Mga buutan di ami. Ay, salamat. Alas 5 na kitahon. Nakapauli na ko. Ah, Day Ivy, una lang ko nimo ha. Kay overtime pa man ka. Ula kitay. O sige nya, ikaw na bahala sa itong giabangan ha, sa itong gipuyan. Sige, Day. Bye-bye. Mauli na ka Malo? Oh, muna lang ko ni Ivy kay mo overtime pa man siya. Oh, dungan na lang ta. Out naman sag ko. Salamat sa imong paghatod ha, Edwin. Imo pa magigong gihatod, uy. Nahago na hinuon ka. Okay ra oy. Amiga gud ta. O gusto sad ko nga makatultol sa inyong gipuy-an. Huy, babay. Pero may nalagi kong makabantay nga ihatod kang Edwin sa itong gipuyan. Unsa man, uyab na mo? Oh, dili, uy. Amigo rami, uy. Ikaw yun, Day. Basig uyab na mo ha. Nya dilag ka mo tug-an ako ha. Dili lagi, Day. Wa man na manguyab si Edwin ako. Ay, kabala ka. Kay kung manguyab siya nako, ikaw ang unang mahibaw. Oh, Edwin. Maunay tinuod Malo. Nakagusto ko nimo. I love you. Og tingali nakabantay na ka nga may gusto ko nimo. Kung nga nung pirmi ka na kong ihatod sa inyong gipuy-an. Og hinaot nga dili ko nimo pakyason Malo. Sure ka? Nagugma na imong gipati nako, Edwin. Yes, sure ko Malo. Sukad pa ni atong unan tong panagkita. Nakagusto na ko nimo. May paglaom ba ko? Hatagi lang una ko og panahon sa pagkunauna, Edwin. Sugta, uy. Day Ivy. Padili-dili pagid ka. Ikaw gyud. Hibaw ko oy, in love ka ng Edwin. Basta nagtuo kang wa ko kabantay nimo nga magpasiplat ka ng Edwin dito sa aton trabahoan, no? Ivy. Maon na, girl. Pero may ko nakabantay nimo ana. O kung ako pa nimo, sukta na nas Edwin, uy. Total buutan man na siya. Ay na puging imong gibati diha, day. Tinuod ka? Imo na kong gisugot? O lagi. Ako na kang gisugot. Salamat yung kaayo Malo. Abi nimo, lipay kayo ko nga gidawat ra gyud nimo akong gugma. Mahinaot lang ko nga dili ko nimo binuangan, Edwin. Dili na may tabo Malo. Ug ako nang isaad nimo nga ikaw ra gyud ang akong mahalon ug wa nay lain pa. Edwin, unsa man ni gidad ani ba nako eh? Mag-unsa man ta dinhi? Anhi na ko matugkad kun tinuod ka ba nga nahigugman ako Malo. Unsa? Edwin, ayaw. Ayaw pa na handlo ko. Ayaw gud kadlok. Iya bitaw ta. Ako ray bahala nimo. Malo. Edwin. Anong mihilak man ka? Sa badya. Ang man ug mukatawa ko sa imong gipuhat, no? Anong ngisi ba ka diha? Wa lang. Nalingaw lang kong nagtanaw nimo. O nalipay ko nga ako pagyuday ang unang lalaki sa imong kinabuhi. O nisamot ang akong gugma nimo Malo. Karon nga naangkon ko na ang imong pagkababae. Unsa? Imong gitug
ang imong pagkapabahay ni Edwin. Mauna, day. Kinukwentaw ni mo malo. Uy, nga nung kipuhat man ni mo. O, mami makapugong sa among kaugalingon, day. Parehas ming duha nga naanod sa among gibati. Day, malo. Uy, naunsa ka, uy. Ano ko tarong suka-suka magkadiha. Day, wala ko tong hay sa akong binawan na sakit. OMG. Nga sa ato pa, mapdos ka. O, day. Ginoo ko, malo. Unyang sawa mo na ni mo ron. Kinahanglan nga mahibaw si Edwin ini, day. Oh, watay may mo na. Muingon ka ng anak. Unsa man gusto nimo nga itubag nako? Edwin, dili ingon ni Ana ang tubag nga gusto ko mabati gikan nimo. Ang akong gusto nga manubag karon sa akong kidangatan. I'm sorry, Malo. Dili pa ko andam nga musod og obligasyon. Dili pa ko gustong mahigot. Unsa? May mga igsuon pa ko nga nagkinahanglan ako. Ug may mga igsuon pa ko nga gipa-eskwela. Mao nang pasaylo ako. Di ko mahimong manubag sa imong ginangatan karon. Salbahis ka! Ay, wow! Salbahis ka! Salbahis! Nagbahay ko nga nung nagpanahap ako ni mo! Kung nga nung nahigugma pa ko ni mo! Usbon ko. Pasaylo ako. Yaon sa man, di na bagid mausab ang imong hukom, day. Mupauli ka kit sa ato. O, day. Nananghin naman ko sa atong boss. Nga mubaya na ko sa akong trabaho. Ibag-unsa pa man ko din eh. Nga dili man manubag si Edwin sa iyang gipuhat na ako. Day, malo. Ato na lang ko sa ato, day. Pagkatahon ko lang ning akong gimabdos. Bahala na og matahos siya nga way ilong amahan. Sige, day. O pag-ayo-ayo sa ato, ha? Animal ka! Muuli ka lang dinhi nga bidhan ka na! Papasaylo ako. Nangundat ka na dito sa Cebu! Ah! Pasakit kayo ako po! Wala tayo balik mo sa atong anak. Kung mo na nahitabo, yung atong nalang anak ko. Ipaunsa pa man ni mo nga babdos naman ang atong anak. Dili ka pa anak may umaabot at ang apo. Maklaro na nga akong tiyan. Og pila ka buwan, manganak na ko. Nalipay na lang sad ko nga sa kadukayan, nagkadawat ra si Papa sa akong gidangatan. Si Edwin, kumusta naman ka siya? Bisan sa iyang gibuhat na ako, dili ko mahimong malimot niya. Mahal ko paghihapon siya. Oh, may nihikap sa akong kabaga. Kinsay ni... Kumusta ka na, Malo? Edwin, niya ka. Giunsa mo pagtutol din sa among dapit. Pagkaibaw na ko nga diuli ka na din sa inyo. Wa na ko mahimutang. Ug ako natungkad nga nagkinahanglan da ko nimo. Ug nangayo ko og address ni Ivy. Aron magkita ta pag-usab. Unsa? Mahal ta ka, Malo. Ug ginaot nga imo kong mapasaylo sa akong gibuhat nimo. Edwin, Ug ni ako. Andam na kong mudawat sa kong obligasyon. Andam na kong himong amahan. Edwin, mahal ta ka. Ug nalipay ko nga niya ka. Kay bisan kanus dili mahitabo nga mawa ang akong gugma nimo. Ikaw ang tanan alang nako, Edwin. Malo. Edwin.
Dako ang akong pasalamat sa Ginoo nga iyang gihatag pagbalik na ako ang lalaki nga akong gimahal. Karon, malipayon kaayo mi ni Edwin uban sa among usa ka anak. Dini na lang kukutob ug daghang salamat sa pagtagad nini nga akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga igalang kakagi ni Malo nga taga Pagadian City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, ikaw ang lahat sa akin. Ang mong kaagi gibahatan ni Dua sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papala. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba ka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.